lang hilin eh. Hiro. Sarah. Pwede na. Say mo. May Milo. Na, nag-Milo si Ja. Na. Lord, Divine Mercy niya, nagkapay sa inyong masod sa 14 araw. So, padoon, inyo nang ipalayan. Ang buhaton ninyo, mag-chocolate mo everyday, chocolate o kanang rosaryo, maujud na yung mag-uban dyan na sila. Kada adlaw dyan na either gabi or tagkadlawin or tagang sa lurasa, basta everyday at least na-feel ko ninyo sa way nyo na si Bati. Iwanan mo ni Lord good for 14 days. Salamat. Thank you. Praise God. So, paano basa? Iabot na ang tagna na ikaw nangitan ang 14 kahalan mo o walahang mga adlaw na kauban ka mo. Nahuman na, dili man kini panamili. Tungod kay ang imong way buas ni Uma, anong ka na mo, kanunay magpabilin sa among kasing-kasing. Dili sa among pamilya o sunod sa among palimalay. Ang mabuong panahon sa pagpuyo ang uban ka na mo, nabubo ka na mag-espirituhanong panalangin, ingon na ang pagkakabig o ang pagbago sa kasing-kasing sulod sa mga sakop sa pamilya, dili masugod. Nakatulog kami sa pagigugma kanimo pag-ayo, o mahal nga Jesus. Nagpaabot kami sa imong pagbalik nga hisa ang kinayanan sa laing panahon. Amen. Thank you. Isang asap tanaan. Salamat. Mauna mo dahil. Mauna mo. A few moments later. Hi, salamat sa Ginoo. Salamat sa grasya. Akan dito pasalubong ron. Dalawa. Piyaya. Sabay flavor ani. Flavor ng mga apo. Ni ay toasted. Isa ni ikaw lang talaga kuno. Ikaw lang talaga. Nadingani. Pwede ba kas-precious gani? Okay, kanina. Salamat. Salamat kado. Agrasya, mag-apaw-apaw ka ng panaglanan. Hi, morning. Narito ko. Late day ko running duty. Kaya may paglarga ni dyan. Igura dyan rin sa na. Nga na ako na sinugba. Isda. Pabatangan ng kamunggay. Mga naniron na. Good morning. Late malego ng duty. Wa ko makapreparar og baon sa mga bata. Kaya din man naginahan ni uli. Si Zay nagpreparar. Munang igula ko ng duty. Alas 6 na kapin. Nakaready nagbaon sa mga bata. Si Zay nagready.
Nasa airport, din siya nga na kuno'y sinugbang isda, nasalindag ko. Pabutangan na ho, kamunggay, mauna ni, nana. Hani pa dyan ko dako ka ng nabitaw si Jack, kayo mo, na si Jack, di dyan ko makapreparar sa dos mga bata, si Jack magpreparar. Igura ko mga ni, sa orasan na, basta makanganhi ko. Kung na si Jack, di na ko makasadyo. Salamat, amping sa biyahe. Kanunay ra ba kang biyahe? Amping kanunay sa biyahe ni mo. Yan na, naluto na para sa mga nabilin dari sabaw. Sa kamunggay. Salamat sa dakong grasya. Pagulod tukuron muli o papasin nyo. Yeah. To Evangeline. Wa man ni boy dis ani misteryoso dis aning gikan. Daghan kadtong salamat. Amping kanunay, God bless sa tanan pag daghang grasya makapapaw sa imong kinabuhi sa imong pamilya, makapapaw kanunay ang grasya. Blessing kanunay ka. Salamat. Salamat di ba niabrihan. Tao di pa nabrihan ko na bayan na abrihan kailin. Kasaran ni kuandaan nga. Salamat lang ako nagkuanda ni pada salamat kayo ang grasya mabot sa imong kinabuhi sa imong kamanggihatagon sa imong mga blessing nga giangay-angay ay blessing karon kay kauwan man sa kung kapanugdog mamilo na lamang sa mga nilabhan. Madung gabi, ganade kusbay. May i-open na niya. Openan ni nahan ang parcel. Madung gunting kay bisi kanin ni. Uy. Hala. Naman tingin ka ma-apil. Wow. Hala. Bat duha man. Hala duha ka parisan nga pangyuin day nga dress para din isang apo. Salamat kayo sa nag-import, kung nag-order o nagpalit dani. Dahan ka dun salamat. Dua ka dress. Salamat. God bless. Malipay di danis Kia. A few moments later. Hello, good morning. Ayong hantag, kapatid. Salamat Lord, dahil salamat sa lakas kinabuhi. Kasi kapag ng panahon na, sa nasiligwan, paglaw na sa ilawan, abot na sa madami sa nasiligwan. Ang jay, nagspangko, regay, ang nagkag-shooting to bound sa mga bata, matulog ko, talong, kaya pamahaw. Masarang mong tanan, siguro kalimutan, daliwan ba yung doon, dari sige magwantuan, sigwan-wan, undang, ganyan, buwan, dak-dak, buwan. Basta mo, mong tanan, morning day, diha ni Siri always, kabaling siya na, basta, diha,
Dala kang adobo nga talong. Subakan ni siya og mga backbones. Kay aron yung kaon ng mga bata. Bibili ng mga gulay na yapon ni karne. Adobong talong. Kaduhang pagkain ng luto. Martis sa buntag, adobong talong o fried chicken. Pag fried chicken, pangbawon. Ang adobong talong na yapon backbone. Sidan. Tingnan makagan mga bata gulay at daw mabuntag. Adobong talong.